ron bagay na atong ko ano naurot na atong inim nun. Mo lagi. Dili sa dia pa food gamay oh. Pulutan na to, naurot na sad. May lagay maagi ron. Ato ilaron. Ayaw di ba? Ano yung bigat rin dahil? May dalo gila dito tao mo agi diri. Tinang mahawa niya, nami suod ni. Todo gamay lagi suot oh. Sa amin. Tubig naman ni eh. Wala may tay cheese ron ni. Baon to sagbot ang guys. Sa buagi to, nasa ni buagi mo. Palitan bunta ba. Tinay maagi ron. Wala. Wala tay papel ni. Papil. Ay papil ato niya. Ato lang ilaro na to. Oh sige. May pa. Palit ng tagay ba? Bugnaw, uwan to yun. Luklok na lang dito. Ay, kuya ba? Ba't yung kriba ko na? Ano naman siya? Moro ni kuhan, kanang Paris. Ya, kani apel kani bligya. Ang bigat ng apel. Halo na ginero na eh. Watahan mo ang abot ron. A few inches later. Dugay na ko ani sig pangitag luti kay mo palit og yuta. Sa kay napita ning naay mga baligyang yuta diri. Ala ko lang ko ni hinahina yan eh. Layo kay gibaklayan sa iyo kay yuta. Ay, boss. Ko ani niyo sa iyo kay buntag. Dagay. Kagay niyo GSM. May brand lagi. Napay sa Rinas. Nga mo na mong pasok. Sa may atong nagil kita. Kita ni ko di ari mga busing o mga yuta kay palito na ko tuturan na ko. Aw, sakto kay Manila so. Ay, iya bubog mo siya. Bubog ni mag akin ni nita sa yuta wa. Mira yuta. Balik ni. Nami baligyan din. Ano daghan? Nami sinako. Tamo ka, nabi pre balay. Wah, Kribalay? oh. Ani. Ikalay, Ikalay kapkap. Kay sud. Rato kinos. Pilas, pagpila po sa ako. Namo yung mga papili sa niya. Na. Ako yatang nimo. Ayaw na, ayaw na. Naman. Gusto mo ka mo pala anak eh. Oo, gusto ko pala ko. Kaya sana yung gumagali ko yung uti. Tagkurintang sak, tagkurintang yuta. Ang gagawin tayo. Oo. Sa kalaw mo lang. Atong bangagan. Ano ba? Adi tayo papilis tayo. Lagi ay nagkapalang ka na. Ako na ako. Tahan kayo. Ako lang ako. Bago. Ikaw bumubog ka. Video. Adik kaya video. Mada yun ko magkasabot. Ano? Isa mo yung posisyon ng yung lupa niya. Ini akong Alimutan mo busing pagsaka takos. 100. Habla? Pagsaka takos ani 100. Nya pila ka sako? laksa ko mga kusing. Sakot bugas ka ng 5 kilo. Katong kuan. Kung baboy nga bugas. Ako. Ang baboy. So laki na siya kay baboy. Oh, baboy. Dako ba? Dakong baboy. Kung dakong baboy. Kung dakong bugas. Kung baboy gamay pong baboy. Isa may kauban mo ikaw ug ang baboy. Sige. Nya pila man ka takos? Ayaw di ma. Kung alas tapos kay. Sige. Tunggu dito ko. Amo harap ako. Mga pre, lakaw sa ko pre kay ano magawa ng inyong diskarte wala madao ta na mabading. Saan man to nga kita nambiruan kliyente mamalitag yuta niya. Mga hubugar na ta. Magpadayon lang kog lakaw nga resonahan, mangutana ko og naabay baligyan yuta dili.